The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The righteous shall flourish like a palm tree. He shall grow like a cedar in Lebanon. Those who are planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. They shall still bear fruit in old age. They shall be fresh and flourishing, to declare that the Lord is upright. He is my rock, and there is no unrighteousness in him. Psalm 92:12-15. For by me your days will be multiplied, and years of life will be added to you. Proverbs 9:11. Who satisfies your mouth with good things, so that your mouth is renewed like the eagles. Psalm 103:5. Therefore remove sorrow from your heart, and put away evil from your flesh. For childhood and youth are vanity. Ecclesiastes 11:10. The days of our lives are 70 years, and if by reason of strength they are 80 years. Yet their boast is only labor and sorrow, for it is soon cut off, and we fly away. So teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Oh, satisfy us early with your mercy, that we may rejoice and be glad all our days. Psalm 90:10, 12, and 14. None of us lives to himself, and no one dies to himself. For if we live to the Lord, and if we die to the Lord. Therefore, whether we live or die, we are the Lord's. Romans 14:7-8. For I know that my Redeemer lives, and he shall stand at last on the earth. And after my skin is destroyed, this I know, that in my flesh I shall see God, whom I shall see for myself, and my eyes shall behold, and not another. How my heart yearns within me. Job 19:25-27. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9 kung nanapa kita mga sala. Kini mahimong babag sa atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 nagtugon kanato, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. And for you, unbeliever, ang tugon sa pulong sa Dios mao na ikaw makagamit unta niya ng imong free will to make the most important decision in your life. Mao kini ang labing manungdanong desisyon, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagasulti, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilo, mag-andam ta sa atong kaugalingon.
Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamo na usab ning dapita karon ug nga kami makapadayon sa among katon pagdugang mga kamaturan gikan sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa kinabuhi nga imong pangilugwayan, tibaylan ang imong plano nagapadayon pa sa paglihok nining among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Salamat o Diyos sa grasya kini ang among pahimuslan, ang imong pagtudlo kanamo pinagi sa Espiritu Santo sa imong mga kamaturan. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat niining adlaw sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Well, maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala, mga igsoon diha ni Kristo. Welcome na usab niining atong Bible study through the YouTube. Okay? Hindi pa kita magadupot sa atong naandan nga uluhan sa atong pagtulunan how to be a winner in this life and in the next. Ang pagtuon sa pulong sa Dios labing menungdanon alang sa magtotoo. Every believer should always stand on this principle that without Bible doctrine, life would be miserable. But with doctrine, life is fabulous. Kamabulokon, kakulbahinam, kining kinabuhing Kristohanon. Kung ikaw nakasabot, nakakaton sa mga tugon, mga paagi sa Dios, sa iyang plano alang sa atong kinabuhi. That is the reason why Bible doctrine is very, very important to the life of every believer. Aron kita himos panagawi pinaagi sa Espiritu Santo and not to be led by the flesh. Dili na kita kanang dumalahon sa atong kidaiyang makasasala. Well, of course, nasayo na kita nga kining maong panagbangi karon it's a conflict, spiritual warfare, tali sa kinaiyang makasasala ug sa Espiritu Santo. Ato makita kanang duha nga kaatbang, okay? O kita anas taliwa sa atong kabubuton, free will, nga pagamiton ta sa Dios niya na pinagi sa pagpili. Papilion ta sa Dios ang pagdumala ba sa atong kinahanglan makasasala o pagdumala ba sa balaang Espiritu Santo. It's either. We have a choice. It's a matter of choice, therefore. Musa, nasayo na kita nga kung kita dumalahon sa atong kinahanglan makasasala, miserable ang atong kinabuhi. Kay mahimo magitang karnal o kung dili kita kanang mubalik sa atong pakigambitay sa Dios pinagi sa sugid sa atong mga sala, then magpabilin kitang naas gawas kung dili kita sunod sa mando sa Dios, kabubuton sa Dios nga kita unta dumalahon sa Espiritu Santo. Apan kung nagmagahi ka sa tamod niya ng maong mando sa Dios, then adto ragyo ka sa pagkamiserable. Man, therefore, is a product of his decision. Now, however, ang magtotoo who is in perpetual carnality, magsige lang yun na siya buhat og mga sala. See, just commit the sins nga itong gihisgutan na itong mga listahan sa mga sala nga itong gihisgutan nga na sa Galatia 5:18-21. Apan don't mistake these people. They are believers. Don't mistake them. Kay tinuod sila mga magtotoo
dili ni sila kay unbelievers, but they are believers. Only they are carnal. Well, kay believers man sila, they are saved. Gusto? O angay na itong dili ikalimtan. Let us not forget ang recovery technique sa 1 John 1:9. Divine eraser ka na. Ang paghulagway niya na. You see? If you make use of that recovery technique, 1 John 1:9, na nag-iingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now nga nung gibalik-balik man din nato, gibalik-balik nato, aron sa ingon niya, di nagyod nato makalimtan. As possible, mahimo na ka ng second nature. Automatic na lang na. Kaya bahin naman na sa atong pagka-anak sa Diyos. Now, atong balik niya, unsa may kasulti niya ng katapusang bahin sa Galatia 5:21, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Unsa ibot pasabot? Ato na kang patinawan bahin ini nga ang mga ang pangutana nako, can believers who are carnal inherit the kingdom of God? Kining kingdom of God dining pubot pasabot mao ni ang inheritance nga kitang mga magtotoo nakadawat o makadawat makadawat kay future pa man, makadawat dito sa phase 3. Okay? Ang atong mga panulundon o mga kabilin, mga synonym naman sila, no? Kabilin o panulundon, atong madawat kinis panahon nga makatuman kita sa mga kikinahanglan, mga requirements. There are requirements. Kung na ay kasabutan ba, hinunta nga atong sundon o kitara nga mga magtotoo nga makakabot na niya ng atong main objective as Christians, as believers, which is spiritual maturity. The pleroma stage. Okay? You're as good as God is good. Okay? Ikaw nakakabot na niya ng unsa tawag na itong lain niya na. What is the synonym? Capacity stage na natin katakos. So, sa diha nga kita makakabot na ining capacity stage, then inigadto na to sa phase 3 sa plano sa Dios atong madawat kadtong mga gitawag na tong escrow blessings in eternity. Nga mao kana ang gisgutan nga kingdom of God. O so madawat lang kini niadtong nakatuman. Okay? Spiritually mature believers, believers who have reached the kanang topmost yung objective, spiritual maturity or the capacity stage. See? So mo kanang atuwa naman ka sa higher ground, then kuha na sa Diyos kanimo, physical death or rapture, whatever comes first, then tuwa na naghuwat nimo mga escrow blessings that have been parlayed. Okay? Tuwa na gaandam na ang imong panulundon o kabilin. O imo ka nang ma-enjoy, mapahimustan hangtod sa kahangturan eternally. Apan kung wa ka makatuman, then kadtong maong mga panulundon mahimo lang kana og unsa eternal kanang unsa memorial. Okay? Memorial handumanan na lang. Okay? So mo na ang diferensya between the kingdom of God and eternal life. Yes, ang eternal life is the life that all believers have received at the point of salvation.
sa tanan nga mga dispensations. Okay? So, the kingdom of God is the eternal state of church age believers who were able to reach the capacity stage or spiritual maturity. Ang eternal life, madawat ni tanan. Makarnal ka ba o ma-spiritual? Now, ato namang na establisar kini mga prinsipyo nga nothing a believer can do to lose his salvation. Kaya mao man atong gibarugan, once saved, always saved. Og ato tong gihisgutan kadtong tulo ka mga false conclusions of believers regarding sin. Ang una niining false conclusion mao nga sin kuno in the life means I am not saved. Nga kadua, sin in the life means I must add something. Kinahanglang dugangan kining pagtuo kang Kristo, dugangan kini before maluwas ka. Example, penitensya, mga sakripisyo, pagtuman sa mga seremonyas sa relihiyon, all of those. So, this is a false conclusion nga sin in the life means I must add something to faith in Christ. Sa di pa ko maluwas. Muna lain nga sayop na conclusion. Ikatulo, false conclusion is that sin in the life kuno means I have lost my salvation. Kaya na magkaysa. Sayop. Batay na nga dili ka malingla ni mga mini karon nga mga pagtudlo. O kini is very rampant nowadays. Nagkadaghan ni mga mini nga mga tinuhuan, mini nga mga pagtudlo. Okay? So, kitang mga magtutuo, mga teknon kita, pupil, student, disciple, o we live by the Spirit. Managawi kita o sumala sa Galatia 5:25. And let's remember that every time nga kita ingon nga mga magtuto sa panahon nga kita magapadayon sa pagsalikway niining grasya sa Dios nga rebound pagsugid sa atong mga sala o mao na nga nagpadtuyang ka naman ingon nga Kristohanon sa iyong pagpakasala, then carnal. You are in perpetual carnality. So, ang pagpantun sa Dios kanimo, Kristohanon nga nagapadayon sa pagpatuyang sa imong pagkakarnal, then ang punishment sa Dios becomes more unbearable. Samot kabugat, o di na nimo maagwanta, di nimo maantos kay gumikan sa imong kahimtang, sa imong relasyon ngadto sa Dios. Tuara magkasgawas sa cosmic dynsphere 1 ug 2. See? O man ka magapuyo diya sa imong rightful place to stay, to reside, which is the operational divine dynsphere. So, mao na nga bantay itong mga three false conclusions. Now, will not inherit the kingdom, kining pagkasulti, panultihon nga will not inherit the kingdom, kini nagkahulugan og losing inheritance, dili ang imong eternal life. Ang imo bang screw blessings, matangtang, you kanang forfeit, wa kay madawat. We will all inherit eternal life, but dili tang tanan mo dawat ni ining unsa. We cannot inherit the kingdom of God, kining mga inheritance. Okay? So we will all inherit eternal life. We will never lose eternal life. Now, nakabantay ka ba nga na ay gipahinomdom ang Dios kanato nga
manubag ta sa tanan nato nga mga nabuhat dinis kalibutan. We shall all give an account to God. Na sa Roma 14:12. O ayaw na gyud kalimti kadtong usas gihatag sa Dios kanato niadtong atong gituhuan si Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. Ang katluag siyam nga gitawag og irrevocable assets. Okay? Di na ni mabakwi, di na mawa, di na mabawi. They are irrevocable, absolutes. Okay? O kini atong nadawat, niatog yung higayon, atong ituuhan si Ginoong Jesucristo. Apanay usan niya na nga revocable. Rebound. Okay? Rebound. For angay ni sa atong pagka-spiritual. Kaya mo man niya ang Yahweh to become spiritual. Now, ang inheritance is related to the kingdom of God. Escrow blessings. Mo na ibut pasabot. O kitang tanan nga mga magtotoo naka-inherit man og eternal life. Yan itong higayon nga mituo ta, midawa ta kang Ginoong Jesucristo nga itong manluluwas. Now, kita God nga mga magtotoo, we are part of God's royal family. O tungod niya na, kumika niya na, we have an inheritance. O kining inheritance, andam na ni, gitaganan na ni sa Diyos, kaniyad tong wapang tanan, in eternity past. O nara kanimo, og imo badang, dawaton gyud nito sa phase 3, sa diha nga, kanang mugamit na ka sa imong kabubuton. God wants you to use your free will so you can decide whether buot ka bang mudawat sa niya ng inheritance o dili dito sa phase 3. Ug imo lamang kanang madawat sa pinagi sa imong mga binuhatan nga Dios non, divine good works dinhi ni ining kalibutan na. So kini atong gibuhat karon. This is one of the things that we accomplish. Atong tulumanon. Isinaay mga tulumanon. Pero madawat na to ng maong inheritance dito sa phase 3 in eternity. Apan kung napakyas ka o kay pagpanumbaling, then hindi mo madawat. They become only unsa memorial, andumanan. So I hope na sa abugtan na nimo ni sige na ko balik-balik ni antod nga mutuhop na gyud diha sa imong galamhan. So we have an inheritance. We can receive this inheritance in eternity with God once we are able to fulfill the requirements na atong madawat. Kaya na ay mga requirements, mga panginahanglan ng mga tulumanon. You see? So, it's a matter of priority. The right priority. Kaya ang pulong sa Diyos should be number 1 in your kanang scale of values. Kinahanglan mo na naguna. Now, so, ngano, why is it that not all believers inherit the kingdom of God? Ngano? Because rules have to be followed. Na ay proseso. Aron madawat kiningi tawag na giingon nato nga mga kabilin, inheritance, escrow blessing. Believers are mandated to grow up spiritually and reach spiritual maturity. Kay mauni ang requirement. You see? Apan kung kay pagpanumbaling lagi niini, then kung bahin as pagtuon sa pulong sa Dios mo dayon kag balibad nga wa ko'y panahon na busy ko kaayo. So namaw na kay busy ka man niining kalibutan
sa details of life, then di ni mo makabuot, di ni mo madawat kadtong inheritance kadtong gisgutan dinhi. Kay wa man ka makatuman sa mandate to grow up spiritually and reach spiritual maturity. So, sa nagadto nimo sa eternity, makakita lang ka sa Museum of Heaven nga nagatangag sa imungan. Igo ra kas muli niadto unsa bay mga suod hangtod mag mahay kahangtod. Still ang sayang nasipyat sugoda namo na. So this is a challenge nato that should motivate us natong mga magtutuo niini nga atong panahon karon, phase 2 sa plano sa Dios nga unta madawat yun nato. O di lang yung unta madawat yun nimo kung makatuman ka sa mga kanang requirements. Na may mga requirements lagi, rules have to be followed, a process. So we cannot afford nga Museum of Heaven ra ang atong makita dito. Kakining Museum of Heaven nga puno sa mga escrow blessings nga imong dawatonon, tuwa na nagpaabot na nimo, naghuwat na nimo nga magtutuo, full of inheritance, riches. Only winner believers can receive them. Maura kitang mga magtutuo nga magkakabot na unya. Mao ning sige na to kanang padayon kini nga tong kanang spiritual momentum, pagbuylo sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Now, your being a Christian is not a guarantee that you will not sin anymore tuod. Of course, ship side putagamay ni may tuod sa sala kay kinigod mao magud ni makabalda sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Balda gyud. As long as your old signature is in you, na diya sa imong tanang silda sa imong lawas, makabuhat gyud kag personal nga mga sala. Apan di ba ni imo nang ma-suppress, mapugnan ang gahom sa kinay magasasala kung ikaw nagpadayon sa imong spiritual momentum sa kanang advance sa imong espirituhanong pagkinabuhi nga nagpabilin ka sa pagpuyo diha sa operational divine sphere nga God's power system tuwa dito ta kay mao kanay in perfect environment sa sud niya na mao ra nay dapit nga diin ikaw makatuman usab niining mga requirements nga makasunod ka, makatuman ka niining mga rules that have to be followed, mga requirements aron atong mandawat ang atong inheritance, eternal inheritance. So nagkasabot ka. So bisan tulog na tay old signature, mahimo na itong masuppress. Maduon ba na ito ang gahom niini, power of this old signature. Na mao na, kitang mga magtutuo should hate sin. Dumtan yun na ito ang pagbuhat ng mga sala. Hangtod nga ang sala at kinahanglan atong hulagwayo ng sala nga kini pagsupak, pagsupil, disobedience ngadto sa Dios sa iyang mando, iyang sugo, supak sa iyang kabubuton. Mao na nga kita kanang dumtan nato ang sala nga di nagyud kita makabuhat niya na apan mao lagi na may gahom lagi ning kinay magsasala. It's a matter of choice. Buot ka bang mahimong mananaog o pildiro? You can either be one of those. It's a matter of choice. Man is always a product of his decision. Timanan gina na itong prinsipyo. Now,
Kitang tanan magsala. Gawa sa usa. Wa gyoy sala. Si Ginoong Jesucristo ra. Only the Lord Jesus Christ never sinned while He was on earth. Wala. He was sinless. Muna nga siya ang atong modelo. Kinahanglan mo itong sundon. O atong awaton. Muna na may mando diha nga. Imitate. Be imitators of Christ. Saan man. Hindi mo pag-imitate kang Ginoong Jesucristo. Magama kapag kuros diha. O imong ipasan pod. Pasaanon. Ili na mo ipasabot. You imitate Christ sa iyang pagkinabuhi, iyang panagawi. You see? That's why mo kini ang tuyo nga sige tagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Hangtod nga mahimo nagyong tataw, klaro, tinaw, real na Diyos Ginoong Jesucristo sa atong kinabuhi. Mao man ni number one purpose nagtuon tayo sa iyang pulong. To make Christ real to our life. Nasa diha nga mahimong tinuod na gyud siya sa atong kinabuhi, then mao na makabarog na ka nga dumtan gyud imo ang sala. Kay mao ni makababag sa imong pag-awat kang Ginoong Jesucristo. We are trying to kanang shape our di lang kay personality ang atong kanang pagkaingon nato, our being children of God. Now we have to act like children of God. Think like one. Mao na managawi kita like one. So kini antong gibuhat ni adlaw-adlaw. Why puwas na ni, why undang na ni. Allah, saturate our mind with the Word of God. Lukpon, punon yun yung atong pangisip, panguna-una, atong galamhan, puno yun sa pulong sa Diyos. Kaya hangtod, maunsa, ma-shape yun, mapurma na yun ang karakter ni Ginoong Jesucristo sa atong kinabuhi. Dili ta makapaningkamot. Di man ta makapaningkamot. Di na to panlibasuga na. Grasya ka na. Mao ni ang process lagi. Nagtuon ta sa pulong sa Dios kay agi ka nagsunod sa mando diya sa 2 Pedro 3:18. Grow in grace. Tubo niya sa grasya o kaybalo kang Ginoong Jesucristo. Mao ni ang process nga atong makabot na niya nga atong main objective which is the main goal of every believer. Na itong tagsa-tagsa ka na itong mga magtotoo. Mo kini ang atong tumong kabutonon. You see? Mao na nga akong ipanginaot nga sa dili pa kita magpadayon ng atong Bible study, naghinam-hinam ka na nga. Padayon na punta unsa na po atong katunan aron idugang na po sa atong hibaw-an na pundo na diha sa atong kardiya sa right lobe of our mentality of our soul ug ang pulong sa Dios nga tuyok-tuyok na diha sa atong panimuot, nagalibot-libot na diha, circulating in the stream of our consciousness. Si Ginoong Jesucristo na gyud ang atong numero 1 sa atong kinabuhi. We are now occupied with the person and character of the Lord Jesus Christ. So mao ni nga timan-an na nato kini mga puntuha nga bisa tuod niya ta nining luwas na kita makasala pa man gihapon lagi ta tungod nining kinaiyang makasasala apan maduot nimo na maduon imo ang power of that old sin nature kon magsigi kag padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Now, di man na nato ang tanang mga sala
gitubos ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Excuse me. Not a single sin was not forgiven on the cross. Tanang mga sala nimo kaniadto pilang tuig na ang labay, sala imo buhaton karon, sala nga imo pang pagabuhaton. You see, we're forgiven at the cross. Now all believers will all believers will inherit the kingdom of God, will receive rewards based, ayaw na kalimti, based on their production. Kay kon human good, human production ra, then tandi na ito na kunsa, kahoy, kugon, ug dagami. Duslitan ni mo na mo sila ug daw. So, why ganti? Apan sa diha nga mong buhat kag Diyos nun nga maayong buhat, divine production, see, human good, gibasihan nimo ang pulong sa Dios, pulong ni Ginoong Jesucristo diha sa imong pagbuhat niya na, then that will turn out to be divine good. Diyos nun nga maayo og kanarang matang sa maayo nga rewardable nga gantihan. Kaya naman, nagbarog man na, di man na masunog. It's non-combustible, di man na maugdaw. Maunay, pag-unsa, himuag evaluation didto na sa Bema Seat, Judgment Seat of Christ. Human gyud sa rapture. So, maunay evaluation time. Okay? So, mauna nga, we will all receive these rewards, this inheritance, based on our divine good production, not human, divine good production. Now, gawas pa niini, gihatagan kita sa kahigayunan nga makasunod kita sa great power experiment. Nainomdom ka ba niya itong great power experiment nga kanang puribahan gyud ni Ginoong Jesucristo samtang dinhi pa siya sa una niyang pag-anis kalibutan. You see, during his first advent, he proved that kanang misalir ang great power experiment. Ano may purpose ni great power experiment? So he can utilize the assets that Christ used while he was on earth, which made him a winner. Kay kung ato nang panggamiton ang mga espirituhanong mga kahimanan ng isangkap sa Dios kanato, then gigamit ra ba ng Ginoong Jesucristo samtang dinhi siya sa kalibutan? Iyang gipanggamit og iyang salir. It's proven to be to click ni salir. You see? Namao na si Ginoong Jesucristo sa iyang pagbungat na niya og it is finished didto sa cross. Okay? Unsa may na human? What was finished? Ang iyang misyon sa pagunsa. Luwas sa katawhan, mankind. Na human. So, human gini pag-ingon niya it is finished og may bungat na siya nga amahan nganha sa imong magkamot itugyan ko ang akong espiritu. Dungan niya to. Iyang gibilin ang divine dynasty nganhi kanato ng mga church age believers. Iyang gibilin. Dili ang prototype kang iya man tong matang sa divine dynasty. Prototype mang iya. Ang ato karon operational divine dynasty. Gibilin ni Ginoong Jesucristo. Human gyud pagbungat niya, into thy hands I commend my spirit. Diha. Ingon siya, na, akong ibilin ka na. Proven gyud na. Kung buot kang mahimong mananaog, malagamita ka na. Puyo diha. Og that is the open secret sa Dios
nga gihatag kanatong mga magtotoo. Now, di man kini nga itong mga inheritance kanang gihatag ni sa Dios, andam ni sa Dios, gitagana na gyud natong tanang mga magtotoo. Inheritance. Now, every believer receives this inheritance. Depende sa iyang mga nabuhat. Tawhanon bang mayong buhat o Diyos nun bang mayong buhat? Apan, dili ka makadawat sa inheritance dito sa kingdom of God kung ang kasagaran sa imong mga nabuhat puro ra gyud mga tawhanon. Wood, hay, stubble ra. Sila og daw. Sabot ka? Namo na nga kapadayon ta sa atong pagtuon din adlaw-adlaw. Balik-balik. Aron gyud masil-sil gyud tinuod. No na nga narana nimo usahay mo bati kagi pulan ka na. Well, it's up to you. That is your prerogative. Imo ra ikaw ray imo nang kabubuton. Dili pud magapugos ang Dios nimo. So padayon ta hangtod nga malig-on na gyud ning atong pagtuo, paglaom, pagsalig sa Dios. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Mao na. Padayon adlaw-adlaw natong pagtuon kay ang atong tutukan gyud. Samtang yata nining phase 2 sa plano sa atong tutukan, ang atong ipunting gyud itong pangunahon na mao kanang rewards nga atong madawat dito sa atong inheritance na ditong giandam sa Dios. Kini kong mga gantiha, purong-purong, unsa pa, ganti, awards, rewards without end na kini. Just imagine, na wa na'y kahumanan. O maka-afford ka bang mutanaw nga katong imong inheritance will remain on deposit lang kanang kay dili ka deposit, will remain as a memorial lang. Puros naman mga tawhanong mga mayong buhat ang imong nabuhat during the evaluation. You see? Kay ang pasabot diya sa Episo 1:18 nagingon ka na nga ang atong inheritance magpabilin dito as deposit, riches of the glory of inheritance in the saints. Deposito. Si Ginoong Jesucristo may depositary. Okay? Iyang gikuptan ka na sa panahon nga kuhaon ta sa Dios after the rapture, then muna makita na ang atong mga inheritance dito. Blessings kining inheritance. Ephesians 1:3 and 11. So mao na nga karon nga niata sa phase 2 sa plano sa Dios, gimanduan kita sa pulong sa Dios. Do not store up treasures on earth. Kining treasures diha thesaurus ang imong ibawaan nimong tanan ngini sa kalibutan. Do not store up treasures on earth. Ayaw pag tigom. Hinunua, store up treasures in heaven. Colossians 3:1 and 2 na. So, Colossians 3:1 and 2, imperative ba na? Mando na ba yun na? It is imperative mood. Keep seeking the things that are above. Set your mind. Ipunting yun sa ang imong pangunahuna. Niya itong mga butang nga tuwa sa itaas. Ano nga itong itunan karon? Mga butang nga tuwa sa itaas. Pinaagi nining atong itunan nga mga mystery doctrines sa mystery age. Kini nga itong age o panahon, gawas nga age of the church, this is the mystery age. Ang mga doktrina, mga pagtulunan sa Biblia
gitawag kinig mystery doctrines. You see? Mystery. Sabot pa sabot. Kining mystery. Well, kining pulong mystery. This is a transliteration sa original nga Grigong pulong nga mysterion. Mysterion. M-U-S-T-E-R-I-O-N. Mysterion. Sabot pa sabot. Tinago. You see? Tinago. Pareho ko na sa mga fraternity o mga sinikritog ng ilang mga slogan, ilang mga sinyal unsa na diha. Na sila mga tinago gina sila ray makasabot. Mao na mystery ikuha. So mao nang i-transliterate sa English ngadto sa gipulihan nila ang U sa mysterion, pulihan nilang Y, o ang I-O-N gipulihan nilang Y, mystery. Namo na ni mystery doctrines nga itong karon gisigihag tuon. Now, gikinahanglan nga tun-an na to kini Colossians 2:2-3 kining mystery doctrine of church age. Kini mga riches ni. These are riches in heaven kini that belong to heaven. Now, the riches means Bible doctrine metabolized. Okay? Di lang kay Bible doctrine. Metabolize na yun. Kinsa may nag-metabolize nila. Ang Espiritu Santo. So, timan ina ni, ayaw na ni kalimti nga. Unsay bot pasabot sa will not inherit the kingdom of God. Bot pasabot nga kining gisgutan ni inheritance, the riches, the crowns. So, mao na nga ang pulong sa Diyos na yun, hold tight. Pugni yun. Gunit yun. Hold tight. The riches that you already have. Because I am coming soon. Mao na gisulti ni Ginoong Jesucristo. Bubalik na rabag yun siya. Hapit na. Now, there is that imminency of the rapture. Imminency meaning, siguro yung moabot. Apan, di ta kay bawag ano sa. Moabot yun. That there is imminency. Na ay kasiguruhan. Na ay pagkagarantisado. Now, if you are already in heaven, kung tuwa ka na, and you failed to fulfill God's plan sa imong spirituhanong kinabuhi, spiritual life, for your life, and you did not utilize God's assets, your inheritance only becomes a memorial in the museum of heaven. Memorial. Andumana na lang yun ang imo. O dihar ka kutob sa paghinumdum nila mo na nga, hold tight. Hold tight what you already have, which is divine good, lest you lose it. Ayaw ka wadag na. You see, every believer's goal is to execute the protocol plan of God o ang pag-produce sa Diyos nun nga mga maayong buhat, divine good. Money, God's riches that glorifies God. You see? Riches of wisdom, bandi sa kaalam, is every believer's goal. See? To grow up spiritually. Kaya kining pagtubo spiritualmente, spiritual growth, normality ni sa matag magtutubo, normal ni. Not to grow up spiritually is abnormal. You see? So kung mo naon karong panahon na, labihang daghan ng mga abnormal. Basta, what ay mahimo? Gibasihan na to din mga prinsipyo din timan every divine good sa matag maayong buhat, maayong binuhatan nga Diyos nun, produced by a believer,
na ay equivalent reward. That's the believer's inheritance in the kingdom of God. Na ay equivalent nga reward. Kasabot ka. So, kinahanglan atong hinumduman nga kita nagapuyo ni ining panahon sa simbahan. We are living in the church age period. Kining maong age, panahon, this is the age of equal privileges and opportunities. Now, can you afford to be a loser? Nga naman the age of equal privileges and equal opportunities. Now, kung kanang mapildiro ka, if you are a loser, believer, imo na nang kinabubuton. Basta? Wa na mabasol ni mo, di ka nagkabasol sa Diyos. Ni uban ko kayo magsige magbasol sila. Wa sila kailang kinsa ang Diyos. Kung mo ka na. Ato ni padayon ugma, ayaw kalimot. Sa pagsubay nini, sumpay nini. Magampot ha. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo ka na mo, dugang mga kamaturan, ikan sa imong mga pulong. Salamat ninyo Diyos, sinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Among gamiton, tuuhan gamiton sa among pagkinabuhi. Ingon nga imong mga anak. Salamat ning tanan o Diyos nga Bible study, pinagi sa YouTube o sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dadang kami ugma, pagbalik, aron kami magkapadayon sa among spiritual momentum, kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.